Konnichiwa minasang, welcome sa akong channel, Eric's Nihongo Lessons. Hinapon tabay. Niining leksyon na atong i-conjugate ang naghiusang no ending verb sa tibuok Nihongo, ang shino o mamatay, sa uskagatos nga conjugations nga common sa pang-adlaw-adlaw nga hinapon ug ato nang natuki sa mga miaging leksyon. Kini ang katapusan sa upat ka parte ug niining video atong tutukan ang conjugations numero 75 haska uskagatos. Yoroshi desu ka? Hajimemashou. Gikan sa leksyon 35 hasta 110 atong nakatunan sobra sa uskagatos nga lain-laing verb conjugations nga pwede nimo gamiton sa adlaw-adlaw nga hinapon. Ug kining lesson na mosumat total ni ining mga konjugasyon na pinaagis pag-conjugate og usa ka verb lamang. Ang atong verb karon kay ang naghiusang no ending verb sa tibuok hinapon, ang shino o mamatay. Ang mga laing-laing conjugation kay mogamit sa dictionary form shino, te form shinde, conjunctive form shini, ang plain negative non-past form shinanay ug ang plain past form nga shinda. Niining puntuha dapat kamao na kamo conjugate ni ining mga basic forms. Kung di pagani, palihog bansaya una paagis pag-review sa leksyon 28. Nining bidyuha atong tukion ang katapusang 25 nga conjugation numero 76 hangtod ika-uskagatos ug kini molangkob sa passive tense buhaton, causative tense pabuhaton. Ang causative passive tense mapugos og buhat, pag-ekspresar og asa kutob mubuhat sama ni o sama sa, intensyon, personal nga obserbasyon ug chismis ug ang ilang mga kombinasyon. Aron mubuhat, nabuhat na, mubuhat daan, mubuhat patubang diri ug mubuhat palayo gikan diri. Way buhat-buhat, musugod og buhat, mukalit og buhat, mubuhat og muhunong, mutiwas og buhat, mubuhat og usab, hingpit nga mubuhat ug di matiwas og buhat. Niining higayuna kung pwede kong mohangyo kaninyo kung pwede mong makatabang kanako para mas masayon pa ang akong paghimo og mga libreng videos sama niini. Pwede mong modonar bisag pila pinaagi sa PayPal, Eric's Nihongo Lessons. Ang Eric's kay ERICS Y' Nihongo Lessons. Ang link anaa sa sod sa description box. Nanadyo kubang ang passive tense. Buhaton o gibuhat. Ang formula kay rareru. Rareru, leksyon 79. Namatyan, shinareru. Shinareru. Sa Nihongo, adunay konsepto nga gitawag nila og suffering passive. Bali tungod sa action, namatayan, adunay nag-antos. Atong sample sentence, tungod sa aksidente sa kotse, ang mga bata kay namatyan sa ilang mga ginikanan. Ang nuance nining sentensa kay tungod sa pagkamatay sa mga ginikanan, nag-antos ang mga anak. Kodomo tachi wa oya tachi ni kuruma jiko de shinaremashita. Kodomo tachi wa oya tachi ni kuruma jiko de shinaremashita. 77 bang ang causative tense, pabuhaton. Ang formula kay saseru. Saseru, leksyon 80. Pasagdang mamatay, shinaseru. Shinaseru. Di nato siya pwedeng pasagdan nga mamatay diri. Kanojo wa koko de shinaseru wake ni wa ikanai. Kanojo wa koko de shinaseru wake ni wa ikanai. 78 bang ang causative passive tense, mapugos og buhat. Ang formula kay saserareru. Saserareru, leksyon 81. Mapugos og kamatay, sinaserareru. Sinaserareru. Tungod kay aduna ka pa importanteng buhaton, di ka pwedeng tugutan nga mamatay sa Ginoo. Kimi wa daiji na koto mada yaru kara kami-sama ni sinaserare nakatta. Kimi wa daiji na koto mada yaru kara kami-sama ni sinaserare nakatta. 79 bang asa hangtod mobuhat. Ang formula kay full conjugation sa verb plus hodo.
Leksyon 84. Hangtod sa mosangpot sa kamatayon. Shinuhodo. Shinuhodo. Kapoy kay kus trabaho nga mura na kog mamatay. Boku wa shinuhodo shigoto de tsukareta. Boku wa shinuhodo shigoto de tsukareta. 80 bang, mubuhat sama ni o sama sa. Ang formula kay plain form sa verb plus tori ni. Tori ni. Leksyon 85. Mamatay sama sa o sama ni. Shinu tori ni. Shinu tori ni. Ang kanang irua, namatay sa muscular dystrophy. Pareho gyud sa iyang amahan. Ano inuwa? Chichioya ga shinda tori ni kinjisu de shinda. Ano inuwa? Chichioya ga shinda tori ni kinjisu de shinda. 81 bang, intensyon, balak o tumong nga mubuhat. Ang formula kay rutsumori. Rutsumori, leksyon 86. Balak mamatay. Shinutsumori. Shinutsumori. Nganong di man ka mukabit sa imong seatbelt? Tumong nimong magpakamatay? Naze shitobelto o kakete imasen ka? Shinutsumori desu ka? Naze shitobelto o kakete imasen ka? Shinutsumori desu ka? 82 bang, balak nga di mo buhat. Ang formula kay naitsumori. Naitsumori, leksyon 86. Balak nga di mamatay. Shinanai tsumori. Shinanai tsumori. Naglikay ko sa sigarilyo og ilimnon kay balak na kong di mamatay og sayo. Wakaku shinanai tsumori de tabako to osake o sakete imasu. Wakaku shinanai tsumori de tabako to osake o sakete imasu. 83 bang, personal nga obserbasyon. Murag mobuhat. Ang formula kay conjunctive form sa verb plus so. Conjunctive so. Leksyon 81. Murag mamatay. Shiniso. Shiniso. Ang naong sa mga bata kay murag mamatay sila sa kapuol. Kodomo tachi wa taikutsu de shiniso na kao o shite imasu. Kodomo tachi wa taikutsu de shiniso na kao o shite imasu. 84 bang, hungihong, nadunggan ako. Formula kay full conjugation sa verb plus so. Leksyon 87. Nadunggan ako nga mamatay. Shinuso. Shinuso. Nadunggan ako nga kung mapaakan ka ni ining kakaa, mamatay daw ka. Kono kumo ni kamareru to shinu so desu. Kono kumo ni kamareru to shinu so desu. 85 bang, personal nga obserbasyon o hungihong, asaan ni dili klaro. Ang formula kay full conjugation sa verb plus rashi. Rashi. Leksyon 88. Murag o nakadungog ko, asaan ni di klaro, nga mamatay. Shinu rashi. Shinu rashi. Murag o nadunggan ako nga kung mapaakan ka ni ining kakaa, mamatay kuno ka. Kono kumo ni kamareru to shinu rashi desu. Kono kumo ni kamareru to shinu rashi desu. 86 bang, personal nga obserbasyon o kahungihong, asaan ni dili klaro pero colloquial style, bali dili formal. Ang formula kay full conjugation sa verb plus mitay. Mitay. Leksyon 88. Murag o nakadungog ko nga mamatay, colloquial style. Shinu mitay. Shinu mitay. Murag o nadunggan ako nga kung mapaakan ka ni ining kakaa, mamatay kuno ka. Kono kumo ni kamareru to shinu mitai desu. Kono kumo ni kamareru to shinu mitai desu. 87 bang, aron mobuhat. Ang formula kay full conjugation sa verb plus yoni. Yoni.
Leksyon 88. Aron o para mamatay. Shinu yoni. Shinu yoni. Para di mamatay ang pasyente, kinahanglan nga moinom dayon siya og antibiotic. Shinanai yoni kanja wa kousei bushitsu wo sugu ni nomanakya. Shinanai yoni kanja wa kousei bushitsu wo sugu ni nomanakya. 88 bang nabuhat na. Ang formula kay te aru. Te aru. Leksyon 89. Namatay na. Shinde aru. Pero tungod kay ang verb kinahanglan usa ka transitive verb, unya dili man transitive ang shino, busa di nato magamit ang shinde aru. 89 bang buhaton daan. Ang formula kay te oku. Te oku. Leksyon 90. Mamatay daan. Shinde oku. Shinde oku. Kanang tawhanang makahadlukan, dapat 10 years ago pa na unta siyang namatay na. Ano kiken na otoko wa 10 nen mae ni shinde oku beki datta. Ano kiken na otoko wa 10 nen mae ni shinde oku beki datta. 90 bang mubuhat paingon nako o nagabuhat sukad pa kaniadto hangtod karon. Ang formula kay tekuru. Tekuru. Leksyon 91. Paingon sa kamatayon. Shindekuru. Shindekuru. Gibuwagan ko sa akong girlfriend, murag mamatay nako. Boku wa kanojo ni furarechatta. Shindekuru to omou. Boku wa kanojo ni furarechatta. Shindekuru to omou. 91 bang mubuhat palayo nako o mubuhat gikan karon hangtod ug madamha. Ang formula kay te iku. Te iku. Leksyon 91. Hinay-hinay nga mamatay. Shinde iku. Shinde iku. Kitang tanan, hinay-hinay nga mamatay sama sa atong pagkabuhi. Minnawa, ikite kita yo ni shinde iku. Minnawa, ikite kita yo ni shinde iku. 92 bang way buhat-buhat o samtang wa nagbuhat. Variation numero 1 kini. Ang formula kay ang nay mahimong zuni. Zuni. Leksyon 92. Way patay-patay o samtang wa namatay. Shinazuni. Shinazuni. May set phrase sa Nihongo nga shinazuni sunda. Shinazuni sunda nga pasabot na luwas, nakaiskapo sa kamatayon. Usa ka milagro nga naluwas siya sa gira. Baliwa namatay sa gira. Karewa senso de shinazuni sunda no wa kiseki da. Karewa senso de shinazuni sunda no wa kiseki da. 93 bang way buhat-buhat o samtang wa nagbuhat. Variation numero 2 kini. Ang formula kay ang nay mahimong naide. Naide. Leksyon 92. Way patay-patay o samtang wa namatay. Shinanaide. Shinanaide. Salamat sa Diyos nga si Lola naluwas sa gira. Bali, wa namatay sa gira. Oba-chan wa senso de shinanaide yokatta desu. Oba-chan wa senso de shinanaide yokatta desu. 94 bang musugod og buhat. Ang formula kay conjunctive form sa verb plus ang auxiliary verb nga hajimeru. Hajimeru. Leksyon 93. Musugod og kamatay. Shini hajimeru. Shini hajimeru. Unsa ba kataas ang temperatura usa musugod og kamatay ang mga isda? Dore dake ondo ga takakereba sakana wa shini hajimemasu ka? Dore dake ondo ga takakereba sakana wa shini hajimemasu ka? 95 bang mokalit og buhat. Ang formula kay conjunctive form sa verb plus auxiliary verb nga dasu. Conjunctive dasu. Leksyon 93. Mokalit og kamatay. Shinidasu. Shinidasu. Pero di nato ni magamit ang konjugasyon na kay ang shino di man nato kontrolado ug ang verb
nga ipare sa das dapat usa ka kontrolado nga verb. Busa why shini das. Kyuju rakubang mubuhat og mohunong. Ang formula kay conjunctive form sa verb plus auxiliary verb nga kakeru. Conjunctive kakeru. Leksyon 93. Mamatay og mohunong. Shini kakeru. Shini kakeru. Pero ang tinuod nga meaning sa shini kakeru kay agaw buhay. Grabe, 50-50. Nag-agaw buhay siya tungod sa pneumonia pero hingpit nga naayo. Kanojo wa haien de shini kaketa ga kanzen ni naotta. Kanojo wa haien de shini kaketa ga kanzen ni naotta. 97 bang mutiwas og buhat. Ang formula kay conjunctive form sa verb plus auxiliary verb nga owaru. Conjunctive owaru. Leksyon 93 gihapon. Mutiwas og pagkamatay. Shini owaru. Shini owaru. Ug tungod kay ang shino di man nato kontrolado, di ni nato magamit ning konjugasyon na. Kyuju bang mubuhat og usab. Ang formula kay conjunctive form sa verb plus auxiliary verb nga naus. Conjunctive naus. Leksyon 94. Muusab og kamatay. Shini naus. Shini naus. Ug tungod kausara man ta mamatay, di ni nato magamit ning konjugasyon na. Kyuju kyubang hingpit nga buhaton. Ang formula kay conjunctive form sa verb plus auxiliary verb nga kiru. Conjunctive kiru. Leksyon 110. Hingpit nga mamatay. Shinikiru. Shinikiru. Panagsara ni magamit pero may gawas ning konjugasyon na sa bantog nga 1922 short story Yabu no Naka o Sa Sud sa Kakahuyan ni Ryunosuke Akutagawa. Ang iyang sentence, wa gyud ko'y kusog aron hingpit nga mamatay. Tonikaku, watashi wa doushitemo shinikiru chikara ga nakatta no desu. Tonikaku, watashi wa doushitemo shinikiru chikara ga nakatta no desu. 100 bang di makatiwas og buhat. Ang formula kay conjunctive form sa verb plus kirenai. Conjunctive kirenai. Leksyon 110. Di hingpit nga mamatay. Shini kirenai. Shini kirenai. Panagsara pud ni gamiton pero aduna sila expression nga shindemo shini kirenai. Shindemo shini kirenai. Nga pasabot nga tungod sa dakong pagbasol sa kinabuhi, di siya mamatay nga malinawon. Magpangigi. Atong sentence, daghan siyang dagkong pagbasol sa kinabuhi nga bisag mamatay pa siya, di siya mamatay nga malinawon. Nangigi. Karewa shindemo shinikirenai hodo tsuyoi kokoro no kori ga takusan aru. Karewa shindemo shinikirenai hodo tsuyoi kokoro no kori ga takusan aru. Sumahon ta ang katapusang 25 nga conjugation nga atong gituki nining video ha. Ang passive tense, buhaton. Ang causative tense, pabuhaton. Ang causative passive tense, mapugos og buhat. Pag-ekspresar og asa kutob mubuhat. Mubuhat sama ni o sama sa. Intensyon. Personal nga obserbasyon og chismis og ang ilang mga kombinasyon. Aron mubuhat. Nabuhat na. Mubuhat daan. Mubuhat patubang dire o mubuhat palayo gikan dire. Waay buhat-buhat. Musugod og buhat. Mukalit og buhat. Mubuhat unya muhunong og buhat. Mutiwas og buhat. Mubuhat og usab. Hingpit nga mubuhat og di makatiwas og buhat. Kung gusto kang modonar, bisag pila lang, aron makahimo patag mas daghang video sama niini, i-click ang PayPal link sud sa description box ug sa gamang donation nga $10, pwede kong mopadani mo og summary sheet diin ang kining mga 100 nga conjugations akong gilista, kuyog ang ilang mga formulas aron dali ra nimong ma-memorize. Aduna po tay mga exercise sheets bahin sa ubang mga leksyon aron mo paligon sa imong pagtuon. Imili lang ko ug akong ipadani mo ang imong gusto.
Kung exercise sheet gani, ako mismo mo check sa imong mga answers ug mohatag kanimo og personal feedback. Salamat kay sa imong suporta. Yoroshiku onegaishimasu. Kung arisgado ka gyud makaton og hinapon, importante kay mag-practice adlaw-adlaw. Paggahin og panahon. Kung nagsakay ra tas jeepney nagwatch traffic, patubang sa trabaho og naglingkod ra sa sakyanan, o break time nimo sa trabaho, balik-balikig paminaw og pagtan-aw ning akong mga training videos. Ang akong video series giplano para ligo ng imong pundasyon sa pag-estudyo sa hinapon aron ka mabansay og ma-fluent. Ayaw og kalimti pag-like, share og subscribe. Nihongo no benkyo ni gambatte kudasai. Otsukare sama deshita.